Wala ka hawak! Ubus na! Ubus na! Ubus na! Oh, tignan niyo naman. Ilang minuto lang ako nawala. Ayan, tignan niyo. Kadaldalos ko lang atit. Tay. Napan man nagid-idatan. Napiprinas prastar. Prastaran to yun Amoy ML atab ubra na din. Napay baso na ta. Buwanan sa pa yata. Ayun naman nga tayo nga lalaki niya. Nakagulgulo man nagto yan. Sa libag. Damdama. Prastar. Damdama. Gulo. Birukan tayo man. Nagtambol ka na ba ako? Sasauban. Sige na. Pau! Okay na nan. Nagmet biag man. Oh. Naka-power bank pa eh. Hindi tabi. Nagdigos kan. Word. Nagdigos ko. Malal daw. Wait lang ha. Pura man maglatab. Bramo. Digos kan. Damdaman nagdigos. Nagbrush kan. Pampay. Ang kita man. Nagbrushan. Damdaman ang karangka. Mas importante pa atan ng pinagdigos ka na pinagbrush mo. Lah. Hindi sa mga damdaman. Kita man taro Mata ka pala kami dyan. Dati ka man istorbon. Kita man taro pa na glaklakay ka. Ano man. Ito lakay. Kita pa tayo. Barbas mo. Mapay may cut. Oh, bibi ako. Puno ka to. Puno ka to. Taro man. Okay na. Pahit. Dugyot. Bagbak pa lang kumari. Nagdambulan na ang utak natin ni Mal. Nagbangsit tas ang aw na. Tagari ka man. Okay, tinutimang nga magpipikaw na na. Kaya ka gano'n nagbrush. Kasi baga ka lag. Dambalag, ayaw ka palang tirang to. Glalag ka mo lang. Bulok to sa mo. Balang mo. Okay na. Hoy, kagdigusan, manong. Lah, hindi ma. Di pa lamaban. Okay na. Bibing ka na. Tarab ng mata, bagbagi man, naglaklakay ka. Tagari man to. Okay na to na. Toothbrush na to damdama. Taro ka pa nag-toothbrush. Di last week ka na ha. Last week takpan nag-toothbrush. Yak, nagbunglog tas ang aw na. Bumulog mo man. Nagbunglog tas ang aw mo na. Bumulog mo. Tas ang aw mo. Last week pa eh. Ingkan, nag-toothbrush man. Di pa kayo nag-toothbrush. Wait lang ha. May isa. Ingkan na. Okay na. Okay na. Okay na. Nakadugdug yun. Dapat dikki-dikki na yun. Dumano ka ba to eh? Okay na to na. Ingkan, nag-brush na. Damdaman to. Ano ka to? May isa. Sige. Di ba nag-brush? Yung mga pamalabang ka na. Wait lang. Nakitag-brush ah. Nagkitam dyan. Nilalawag. Nakitag-brush ah. Hindi mo kaya tag-brush ah. Ano ba lang to? Nakbagbakasit sang aw na. Hoy, brush ka. Rekta. Brush ka na. Napala ka rin. Brush kaan. Okay na na. Wait, tagari ka man. Wait lang ah. Hindi ba mara? Agrekta ka na. Baby, di po mo na. Hindi po mo na. Okay, karakta madam. Nay? Rekta. La, sige. Oh! Nag-brush ka, nag-brush sa nga mo. Wait lang ah. Nag-brush ka. Kaya di mo pa kaya tutulungan. eh. Habang agam ML kag brabas ka o di mo kaya. Walang. Sa bagbus. Wala ka hawak. Ubus na. Wait lang nga na. Nagbasit sa nga mo ka. Hindi sa makawata to sa gamay. Baby. Tanga. Tawanin. Awa man na. Na, wait lang gawin na. Ala.